Gipang apod-apod sa munisipyo sa lungsod sa Calatrava ang fuel subsidy ngadto sa 21 ka TUDA beneficiaries og 36 ka PUG beneficiaries atol sa payout activity nga gipahigayon na pinaagi sa Municipal Social Welfare and Development Office kagahapon Mayo 14, 2026. Din gipanguluhan kini ni Project Development Officer 2 Lucky Kugunon uban ang mga personnel sa MSWDO aron masiguro ang hapsay nga paghatag sa maong ayuda tumong sa maong programa nga matabangan ang mga driver ug operators batok sa padayon nga pagsaka sa presyo sa petrolyo ug aron mapagaan ang ilang adlaw-adlaw nga gasto sa panginabuhi. Di nagpasalamat usab ang mga lokal nga kagamhanan sa tananga ni Tabang ug nakigtambayayong alang sa kalampusan sa maong payout activity. Gilauman sa munisipyo sa Calatrava nga pinaagi sa padayon nga paghatag og suporta og mga programa alang sa sektor sa transportasyon. Mas mapalig-on pa ang serbisyo sa TUDA ug PUG beneficiaries ug padayon ang ilang pag-alagad sa katawhan. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Dixine Binihagan sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Musica News Authority.